Nihatag og 1.58 milyones ka pesos ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated ngadto sa Emergency Rescue Unit Foundation kon ERUF. Kini alang sa katukuran sa 5 ka training centers nga anaan himutang sa North Reclamation Area sa Dakbayan sa Sugbo. Gibutiyag ni Rafi President Roberto Bobby Aboitiz nga malipayon siya nga mutabang sa maong organisasyon ug usa kini sa mga maayong lakang paingon sa kabag-uhan sa komunidad. Sa ilang bahin, nagkanayo ng ERUF nga ang training center nagtanyag og pagbansay-bansay kabahin sa emerhensya, pre-hospital care rescue, rehabilitation services alang sa pinahanglan sa komunidad. Usasab ang ERUF sa niresponde sa Dakbayan sa Tacloban niadtong nikusukuso ang bagyong Yolanda niadtong buwan sa Nobyembre tuig 2013. Ug mao kini ang nahitabo karong simana sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Buen maayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Okay, Tuman Cebu, pwede kayo. Unsa ang tumong sa Mega Cebu? Ang tumong sa Mega Cebu mao ang pag-implement sa gihimo nga integrated master plan nga mutubag sa mga problema nga giatubang nato karon sama sa basura, baha, water shortage, traffic ug uban pa. Hangyo namo sa mga driver tuman sa traffic rules and regulations, hunong sa jeepney stop lang, subay lang sa inyong lane, walay paugatay, sunod lang tabay. Ayaw himua og parkinganan ng dalan, ipatan-aw ang tambutso sa inyong sakyanan kanunay para paglikay sa smoke belching. Kung anaalay disiplina sa dalan ang tanan, sigurado nga ang traffic maminusan. Hangyo lang ni bay, pwede. Tuman Cebu, pwede kaayo. Limpyo Cebu, pwede kaayo. Hangyo namo kaninyo, ayaw ilabay ang inyong basura sa dalan, kanal, imbornal o mga sapa, kay hinungdan sab kini sa baha. Kung walay basurahan nga makita, isulod sa bag o sa bulsa. Ayaw pataka og pangluwa sa dalan. Ayaw pataka og pangihi sa dalan. Limpyuhi inyong kaugalingong tugaran. Kung walay nagkatag nga basura sa dalan, pagkahapsay gyud sa panghuna-huna ug dughan. Hangyo lang ni bay, pwede. Limpyo Cebu, pwede kaayo. For your seminar and training needs, contact Eduardo Aboitiz Development Study Center at 35 Lopesina Street at 418-7234 Local 108. It has function rooms and plenary hall with Wi-Fi connection. Eduardo Aboitiz Development Study Center, where a meeting of minds takes place. Mga ikala, padayon ta, no? Kuyog nato karon ang ato ang station manager dinhi sa DYLA si Sir June Tagalog ug kuyog sa gyapon nato karon dinhi sa studio si Sir Victor Toledo. Sir June, unas tanan maayong buntag. Maayong buntag nimo Tats og ingon man sa among Executive Vice Chairman sa KBP Cebu si Sir Victor. Maayong buntag og sa ato mga tigpaminaw. Sir June, una siguro na akong pangutana nimo, unsa may impact no sa media diha sa freedom of expression? Kung Tats kining great kayo ang impact sa media ngadto sa freedom of expression sa yanong mga tao kay pinaagi manggod nato sa mga sakop sa media, apil na ka kay naghandle man ka og programa. In one way or another, we are able to help to guide people to think and to know, to learn on what are their rights. Musugutag sa dili, not all things very important in our respective lives, we can take it or we can learn in school. Wa kay nagmayabang ko pero naasad gihapon tay makatunan nga ma-impart ngadto sa mga tigpaminaw. So pinaagi sa lain-laing news and public affairs programs, most especially from AM stations and even nowadays including the FM stations,
I think and I believe that in one way or another, we are able to educate and guide people to think and to be educated on what are their rights. So, great yun kayong impact sa media ngadto sa mga tao to help them to shape up their minds on different issues. So, kinanglan masayod sila, updated sila unsay mga issue nga anaa karon. Nga Yes, that's kana importante man gyud na sa tanan nga masayod tas nangitabo sa atong palibot ba, sa atong gobyerno, sa atong katilingban, sa tanan as much as we can kay para mahibaw ta. Sir, being a media practitioner, how does it shape your mind in different fields? Ako isip usa ka sakop sa media, taon-taon naman sabta murag 2015. Ika-20 naman din ako katuig sa media. Kay... Ikaw Sir Vic, nagisgot naman yun gidugayon. Nag-start ka, Sir Vic? Nag-start ko sa media 1987. 1987. Ikaw, Sir June? Pag-graduate gid ako sa kolehiyo 1995. Okay. So, murag. Oh. Maihap na nato, no? Maihap na. Okay, Sir June, continue. Kuan kining pranglitan ako sa akong pagkasakop sa media. Grabe kayo ang imong learning o grabe kayo ka wide bitaw ang imong perspective kana bitaw giingon nga jack of all trade. Murag ingon niya na ka og mahimo na kang sakop sa media. Say for example, when I was still a reporter, you can cover police operations, you can cover police beat, you can cover City Hall, you can cover Capitol, you can cover Palace of Justice, you can cover the different regional offices, so the regional beat. So what can you learn if you will cover Cebu City Hall? Of course, local governance, and so as with the Cebu Provincial Capitol. If you will cover the police beat, what you will know? Police operations, alarms, crimes, and so on and so forth. What you will know if you will cover the Palace of Justice, of course, on how thus judges take care or resolve issues on sa mga proseso sa pagpasaka og kaso. You get to know what is the ins and outs within the Visayas Ombudsman, the Court of Appeals, and so on and so forth. So, grabe, mura kag jack of all trade tats o mahimo kang reporter. So, murag mo wide ang imong panglantaw sa kinabuhi ba. So, that is why daghan kay mga sakop sa media nga eventually as soon as they are exposed already in their bid, adto nila ma-realize nga murag he or she is called to become a lawyer. So daghan kay mga sakop sa media nga eventually left the media profession and became a lawyer and eventually practicing as a lawyer now. Daghan sang ubang mga sakop sa media na aso kay nibaw-an nga they left the profession and eventually napari o nagpractice na sa pagkapari. Daghan sang mga sakop sa media, magkauban akong reporter sa una who have eventually got into the academe and have become professors and teachers in college and so on and so forth. So, Ang uban pa, Sir June, ang uban pa karon no, nagserbisyo na sa mga local government units. Yes. Diri ka mo evolve. Tungod kay expose ka sa mga panghitabo. Daghan kag makatunan on the field. Grabe kayo, Tatsoy, ang imong kasinatian sa media. Munang when I was still a reporter, field reporter, makaingon ko nga mura ko jack of all trade. At time, I also became a correspondent of Cebu Daily News. Way back in 2003 to 2006, I wrote for the Business World. So I got to know and got exposed sa maong bit. I learned sa lain-laing daghang kompanya on how does a business conglomerate operate. I went to cover annual stockholders meeting and so on and so forth. Nakaila ko sa kisay mga tagian ng maong negosyante, including your company, your mother company. So, grabe ang imong exposure o mahimo kang sakop sa media. So, muna nga
wa di ko magbahay nga nahimo kong sakop sa media unya muna siya kanang expose kay ka and you will learn to know more and more industries, more and more fields. Unya muna naay uban nga inigabot na nila sa profession ato sila ka-realize nga this is not my calling, I am more fitted to this industry or to this profession. So muna naay uban nga when they got into the media ato pa sila ka-realize ug mo naay murabag shift sa ilang career. Sir June, in shaping the minds of sa mga katauhan ba, unsa man ka-influential ang mass media? Aparte pagka-influential, that's, ikaw naka-notice siguro ka, now is already the onset of the political season. Why political parties, why would-be candidates come to radio stations and buy black time programs and have their programs? Simply because they want to influence the people. So, ana nimo makita kung sa kagamhanan ang radyo pa lang na. Why political parties, why politicians, why would-be candidates are starting to place plugs on national television and even on local televisions? Because as early as now, they want to be known. So, through the different media, TV, radio, print, and even the new media, the social media, grabe siya gyud og influence. So, in this alone, makita nimo og unsa gid siya kagamhanan. Unya, this is also mo sa ning paagiha Sir June ug Sir Vic nga ma-expose gyud ang kining magpapili ug kinsa gid siya. Actually, it's the best way to disseminate information. If you want the world to know anything about you, media is a very good platform. So, sunod akong pangutana Sir June, what should the new media practitioners like us keep in mind upon entering this kind of field? Kuan, ang ako lang siguro ikasulti, kaning I would like to answer that question based on what I have learned and what I have experienced. Para nako labing noble, pinakanindot yun nga profession ang kining magtrabaho ka sa media. Pero naalansag ko'y kuan ba, pasidaan sa ganahang mo trabaho sa media nga nakanotice ko nga while daghan nato nga satisfied kayo, lipay kaayo sa atong profession, pero sa daghang mga media practitioners nakita na ko, naka-observe ko nga dili yun daghan ang kanabang murag makaingon kong maayo bitaw yun ang pagkahimutang. Only very few ang kanang mo excel yun. Except to those who can become media executives nga makaingon tang murabag kanang nindot na gid kaayo kinabuhi. I have noticed nga kining while so for example ako, lipay ko, pero financially kanang murag medyo financially challenged ko kanunay on how to keep my family, how to send my children to good institutions. Kanang makaingon ko nga as compared to most professionals, if I will compare myself to an accountant, financially murag layo ra gid kay ko. If I compare myself to my classmate in college who is now an engineer, murag lifestyle-wise, murag level up kay siya. Unya ako, I have remained diri sa ubos. Pero anyway, di man siguro mo sukuranan gyud on how successful is a person. Ang sukuranan sa success is malipayon ka. Correct. Muna siya kanang I have seen nga mostly sa mga members of the media who have enjoyed life like accountants, engineers, lawyers, doctors, and so on and so forth, are only those few who have been promoted to become executives. But if in our profession, if you will remain as a rank and file, murag medyo financially challenged ka. Pero anyway, as explained by Sir Victor nga ang labing maayo sigurong parameter nga buhato nato to determine og ang usa ka tawo successful ba is through og unsa siya, malipayon ba siya, contented ba siya sa iyang life.
kay it does not follow man sabi noon nga if you are rich you are Mao happy. Na may daghang dato nga daghan sa utang. Na daghang pobre pero way utang og malipayon. So muna I just want also to emphasize that nga basig magtuwang uban nga kanang if you get into this industry nga kanang murag Malipayon sa ka. malipayon ka in all aspects of life ba. I am answering that question based on my experience. Sir June, can it be possible that media practitioners spare from violent attacks, killings, harassment, and threats? How? Ako kaluoy sa Diyos, when I was still a reporter, naka-experience ako mga harassment, pero dili kayo grabe ang akong experience, no? Kining, wa mo ko kasawayan ng gihulga-hulga ko nga patyon. Kanahin ang tawagan tan hulgaon ng ikiha, naka-experience ab ko niya na, pero murag, at first, kuyawan ta, pero eventually, as you grow old, mura manggug kag ma-immune na naman. Normal na lang na nimo. Pero kaluoy sa Dios, wa ko kasuway atubang pagkaso nga kanang libel nga kanabang mahulagway gyud nato nga has because of kanang sipyat nato in the conduct or in the performance sa ato yung trabaho ba ingon niya na. So, kay... Ang nakasuway kong kaso, sa intisip. It's not because of my being a practitioner in the media nga as in reporter ko in the conduct of my program nga nakapasakit Pero Sir ko. June, kasagaran yun, kining kasagaran yung masugatan nato ang mga media practitioners, kinig yung, kinig yung death threats and kining ikiha kag libel. Mao ginay kasagaran. Yes, or bonay sagad. napay- Oh. Actually, I have noticed nga murag medyo maihap-ihap raman sad ni silang who are facing these threats ba. I noticed nga ato mga kauban nga kato mga hard-hitting yun. So, most likely sila yun na mag-atubang og kanang mga kaso, hulga nga pasakan og kaso and so on and so forth. In my case, ako manggod kanang nagbata mo kong naminaw yung radyo as early as during my elementary years. Taga-bukid mong ko, wow, may laing mapaminaw dito sa amo. Kay radyo raman, naabot ng kuryente dito sa amo. Grade 6 naman ko. So, yun, suga na mo, lamparilya. Among only means of communication, radyo ra gyud. We were updated of the news because of radio. So, dako gyud ko nga sige paminaw og radyo ba. Mo nang kuan kining familiar nako sa radyo. Gamay pa ka, familiar pa ka. Familiar Sige, ako. paminaw. Sige kog paminaw Wa sa may radyo kuan, ba. Yadtong panahon na Sir Vic, no? May Wa pa lain maning way of mga- entertainment Okay, sa lain, sauna. labi na ginata sa bukid. Oh, Radyo radyo. ra man gyud. Kung magdrama, ari man gyud tas mga balita o komentaryo. So, nining bahina Sir June ug Sir Vic, balik ko ni Sir June. Sir June, basig na kay mga importante nga angay ipahibaw, labi na gyud nunot ning ato ang pagselebrar sa Broadcasters Month. Actually, kuan kining mention naman to ni Sir Victor kaganiha. Ako lang sigurong i-reiterate nga alang sa ato mga kaubanan sa buhat sa mga staff and personnel, mga kawani sa mga member stations sa KBP, ugma na ang opening sa atong Broadcasters Month. For the first time, wa tay parada mo diretso ta sa venue. We can start to assemble as early as 6:30 a.m. at the SWU Coliseum located in Private Road, Cebu City. At 7 o'clock, musugod ang atong Santos nga misa, and after which dayon ang atong programa. Unya mo encourage tas mga staff and personnel, mga reporters, technicians, DJs, sales and admin personnel sa mga member stations kay maglingaw-lingaw ta dito. Unya bunggeso sa ato mga prices, although for the first time dili na ang individual mo yung makadaog kundi dili ang stations. So say for example, although waman ko maka-attend ani pag-meeting, pero maayo biya ini siya nga concept o idea kay ang nahitabo man gud sa KBP Cebu, linlain magyud financial status ug financial standing ang mga member stations. Naay dato, naay gamay, naay gamay gyud. Muna ang gamay ra kay nag-empleyado, 5 na po siguro. Ang katong dagko sa gid kayo. So there were years before nga
mahakop lang og pipila ka station sa mga prices patungod sa ilang kadaghan. We could not also take against them kay sa ba din na nilang ni-asenso sila. So ang gibuhat ron sa KBP nga hataga nag similar number of tickets ang per member station para ang probability to win prices parihara equal. So ang makadaog ron ang station. So say for example, ang TYL makadaog big motor, so it is all up to me to raffle off that prices to my employees. Sa mga employees. So dili na makadaog ang individual pero munggacious kayo Sir Tats, ang atong grand prize motorcycle. Ang first prize refrigerator, second television, dayon Napatay laptop. napatay laptop o Cellphones. o napay cash prizes. Cash prizes. So, kinahanglan yun nga mutambong yun ang mga membro. Mutambong kita ani kay kuan this is the only season of the whole year for us to group together, enjoy, relax and win prizes. I was telling si Tads kanina na ang KBP Cebu has been an example sa KBP nationwide, no? Yeah. Kay tungod sa among pagka-united, sa atong pagka-united. So lahi ra gid sa ubang mga chapters, Sir Vic ug Sir Jun. Lahi. Dapat ipasigarbo ta gining KBP Cebu Tats kay abi nimo sa uban magong dapit di kay kani Sir Victor kay dako AVP manig dakong network kay experience gud ni ang iyang mga counterparts sa laing mga key cities dili makaduol sa ubang stations Napay uban mag-away. mag-away. Di nira sa Cebu nga amid sa our stiff competition pero makita may friends good why grupo gid ba? Grupo gyud. Makaingon gani ko nga mas active ni ang Cebu chapter kaysa national chapter kay national chapter limited na mag-activity. Ang gibuhat sa national chapter sa lain-laing mga competitions dili na i-appeal lang Cebu kay wa may ang Cebu chapter mas daghan pa man ang activity kaysa national chapter. Active man kay siya. Angay din nato ning ipaambin nato mga best practice dinhi sa Cebu chapter sa ubang mga chapters. And yeah, mo na nakaaligri kay during the broadcasters man, mo na time na we share all our experiences through the years. So kinahanglan gyud nato nga awagon nato sa ang uban atong mga members. uban chapter dili na nimo madunggan kay ang uban ilang man ilang gina prevent from telling other networks sa ilang unsa pamaagi sa ato diri wala united ta. O niya ang lain-laing mga kumpanya diri sa supportive gid kay sa KBP. Asa kakakita nga mo free good mo libre good ang member station sa commercials nga ma-generate sa KBP. Na normally dili man na mo sugot ang network ana. Pero dinhi sa Cebu gi-grant na gi-extend na siya nga support ba. Tungod na sayod sila nga kuan grabe ka suod ang kuan gyud mga executives, mga staff and personnel sa mga member station sa KBP. Only in Cebu. Not even in the national office. Sir John, ang ato ang Sir Vic, ang ato ang chairman karon or president karon sa KBP sa Cebu chapter si Mr. Manny Galicia. Alright. Si Sir Victor mo among number 2 man. Niya siya mo among executive vice chairman. Hopefully he will be the next chairman. So, ready na ni. Hinog na kayo ni. Alright. So, daghang kayong salamat ha. Ninyong duha nga mga amog yung gitamod sad nga mga nasa media. Kamo gyud mo amo ang mga gisundan o gitan-aw gyud. Sir Vic and Sir Jun, thank you kayo sa Salamat, Tats. uban nato karon sa ato ang programa. Salamat kini mo Tats. Okay. So mga igala no. Once again atong pasalamatan ang ato ang guests karong buntaga sila si Sir Jun Tagalog ang ato ang station manager dinhi sa DYLA ug kang Sir Victor Toledo no ang executive vice chairman sa KBP Cebu chapter. Okay, mo break na ta. Kay baba mo nga adunay balaod nun nga naglatid aron adunay katungod ang publiko sa pag-access sa mga dokumento nga gikan sa pampublikong sektor. Matud pa sa www.gov.ph ang Freedom of Information Act kuna ila sa FOI bill naglatid sa paghatag og kahigayunan sa publiko alang sa pag-access sa mga pampublikong dokumento sa nasod. Kinisig pagtuki Chrissy nagatud niining mga gabneng kaalam. Maayong buntag ania ang mga pinakauwahing balita nga adunay kalabutan
Sa atong kalambuan, 21 ka mga batang libod suroy ang narescue sa hiniusang operasyon sa barangay opisyales sa Sentro, Dakbayan sa Mandawi, Kapulisan ug City Social Welfare Services sa plaza sa Mandawi ug karaang merkado publiko niadtong miaging semana. Si City Social Welfare Officer Violeta Cabada, Barangay Kapitan Ignacio Cortez, Senior Inspector Diosdado Malazarte sa Mandawi City Police Office kun MCPO, mao'y nangulo sa paghipos sa mga bata nga nagpangidaron og 11 ngadto sa 13 anyos. Gidala sa CSWO sa ilang buhatan ang mga bata ug gipakaligo ug gipakaon sila. Ipa-institutionalize na ang development projects sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo aron siguro nga ma-implementar ang nasabutang proyekto bisan sa mosunod nga mga mamunuan. Matod Provincial Planning and Development Office kun PPDO nga si Christopher Lucero, gipadala na nila ang pagtuon sa mga proyekto aron ma-institutionalize. Ang proyekto naglakip sa mga programa sa environmental, urban development, karsada, ecotourism transportation ug uban pa. Kini iduso ngadto sa Provincial Development Council kon PDC aron mabuhat og resolusyon dayon iduso ngadto sa Hunta Probinsyal. Giauhag sa Department of Health kon DOH ang pagpalambo sa himsog ug maayong panglawas sa mga nasod nga sakop sa Asia-Pacific Economic Cooperation kon APEC. Matod ni Health Secretary Janet Garin nga ang panglawas isipon nga usa ka bahandi. Samtang si DOH Undersecretary Kenneth Go nagkanayon nga ang Health Working Group kon HWG ug Life Sciences Innovation Forum kon LSIF naghanay na sa mga plano alang sa Health Pacific 2020 Initiative. Nipasalig hinuon si Go nga ang 21 kasakop sa APEC mututok sa isyu pinaagi sa paghigpit sa policy toolkit sa mga rekomendasyon aron sa pagtabang sa gobyerno ingon man ang pribadong sektor sa pagpalambo sa panglawas labi na sa mga kababainan. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semana. Kini si Pagtuki Puwet, maayong buntag. Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba ka nanay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, mga igala, dugang pahibalo. For your seminar and training needs, contact Eduardo Boitis Development Study Center at 35 Lopesina Street at 418-7234, Local 108. It has function rooms and plenary hall with Wi-Fi connection. Eduardo Boitis Development Study Center, where a meeting of minds takes place. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Barang Garbo. In Barang Garbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 Local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph. Some of the recent topics of community are on how to become a modern-day hero, youth's role in nation building, and are we ready for the new normal? For inquiries about community, you may email at rafiorph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. May higala, no? Atong basahon ang tampo sa atong igsuon diha sa ato ang Facebook page. Ang pangutana, how you felt that you didn't have the freedom to express yourself. How did you gain it back? Matod pa ni Alimar Abreu, freedom is equal to life. That is why if freedom to express ourselves is difficult to get or gain, people keeps on complaining, acts positively just to gain it back. Sometimes I also felt that I don't have freedom to express my opinions and thoughts. It's hard because though you think that is the better things to do, but people didn't think the way you look at it. How did I gain it back? I didn't stop what I believe. I keep on proving them that I made the right choice and the right decision. After all,
they would realize, understand, and accept my decision. Sometimes also, freedom is not really about what stands in your way. It's all about understanding things that may come in our way. So, muna siya ang tampo gikan ni Alimar Abreu, mga higala. So, wala na kita'y panahon, og dinhi atong tapuson, atong tulmanon, sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat, si Sir Chris sa technical, si Miss Jane Fabiliar, atong program manager, kang Ma'am Carol Ballesteros, atong program director, o kang Ma'am Dumi Chua, atong chief operating officer sa foundation. Maingon lang ko ang sa sunod simana sa samang takna adlaw stasyon. Maayong buntag, mga Bisaya. Kahibawa mo nga adunay balaod nga nagprotekta sa Philippine press. Kini mao ang Article 3 Bill of Rights Section 4 1987 Philippine Constitution nga nagtinguha nga mapanalipdan ang katungod sa usa ka magsisibya o gitawag kini og right to free press. Kini si Pagtuki Chrissy naghatod ni ining mga gagmayng kaalam. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Ejaka sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. O dini madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong